unsay ikahatag ni Ate Jane nga mga maayong huna-huna para sa kinabuhi sa atong letter sender karon. So Ate Jane, kung sa kinabuhi sa atong letter sender karon no nga sa iyang mga ginabuhat nga murag na over kuan siya no na overdose about sa usa ka Na-overwhelmed. yes sa medyo atong makita nga ang iyang pagka-womanizer. So napaingon na hinuon siya sa mga kuan no dili maayong pagpili sa mamahimo niyang kapika sa kinabuhi. So, unsa may ikasulti nimo Ate Jean sa iyang mga pangutana karon ning kahaponon nga tinuod ba kung ang mga lalaki nga ma-overused og kuano sa Makabaton. yes, sa maka-experience og dami-daming mga babae sa life o tinuod ba daw nga di na makaanak labi na gyud kung maka-experience og sira. So mo na yung pangutana so atong paningkamutan nga makahatag taniya og kalinaw. Yes, Ate Will. So, first off siguro no sa atong sa kinabuhi sa atong letter sender, medyo makaingon ko Ate Will nga kuan siya uh, he's living the life to the fullest. During Yes. his teenage or iyang kabatanon kay medyo ingon papabor sa iya ang panahon Mm-mm. tungod sa iyang itsura o siguro sa iyang mga guts mao nang sometimes Ate Will no kung unsay privilege nga naa ata unsahay maoy maka tawag ani makaulang sa atong pananaw nga medyo maabusaran na nato dili nato na mahuna-hunaan ang future o syempre ang limitation nato. So mao na ang usa sa mga weakness sa mga tawo no nga pag once naa sa ato ang pribilehiyo medyo ingon pa sa kasagaran termino nila is makalimot makalimot na sa kung unsa gyud ang angay nato nga ingon pa atubangon or mga responsibilidad. So sa atong letter sender karon manghinaot nga dili pa ulahi ang tanan no since naa na siya mga realization sa pagkakaron og syempre pinaagi sa iyang experience naa na pud siya ingon pa naamguhan or nakatunan. So sa pagkakaron pag-abot sa pagpili sa tawo medyo naa na siya basis or unsa ba na pinaka-standard ni Ate Will kung kinsa gyud actually dili lang ingon nga padalos-dalos no kay ni amin siya sa iyang kaugalingon nga nibati na pud siya na-appreciate niya ang pag-atiman sa iya ha og syempre siguro ang gugma nga gipa-feel sa iya ha wala na niya egsapayan ang mga istorya so maayo nga na ay changes siguro sa iyang mga perception sa iyang mga pananaw sa kinabuhi pero ang iyang problema karon at Will since naalagi siya yung naagian nga ingana medyo kadaot sa iyang pagkatawo tungod lagi sa pagka matermino ba nato nga hiraw sa pagka ingon pa paglingaw-lingaw niya no sa pagpadali niya sa iyang paglingaw-lingaw sa tinuod lang na ay mga tinuod na ay mga istorya nga mga ingana pag moagi na kuno ka og kuan posible nga pero ang kuan gyud Ate Will sa kasagaran is siguro kung sa medical terms posible lang may Yes, potential oo. lang nga May mahimo posibilidad. oo mahimo tong rason nga dili na ka makabuo. Pero mao na sa atong naku ano, sa atong gi-research since di man lagi ta mga expert ani nga hisgutanan, pinaagi sa mga pagtuon o sa mga obserbasyon sa mga kanang mga authorized persons no. Na ay mga instances nga tungod ana nga mga sakit nga imong nakuha sa sobraan nga pagpakighilawas posible nga dili na ka makabuo tungod kay daot na gyud ang pinakakuan nimo no mga similya nimo kung unsa man na labi na kung sa pagsugod pa lang daan is wala nimo giatiman or kana gani na magbuyo ba Yes, correct Ate Jean. Kung maulaw. untreated, no? Mm-mm, Untreated yes. ang iyang sakit, labi na Mm-mm. gonorrhea. So, maka-cause gid ay na og infertility. Yes, So, maunay oh, paingnan gyud. Kung sa sinugdanan is since naulaw ang uban pod medyo kuan matarog ang mga pride or unsa ba na dinha mahadlo so maunay uban nga magtago-tago. Pero actually dili man kaingon nga madiretso gyud og ingana nga kanang maabot nga level sa atong nakuanan karon Ate Will nga pag-research no level gyud di ay na. So magsugod na sa infection mao na dinha ang kanang gitawag nila nga gonorrhea unya og dili pa na nimo maatiman dili pa na nimo
ang infection actually madala siya sa mga antibiotics, mga light lang siguro nga mga antibiotics or sa na dinha. Pero if ever nga medyo kuan na siya kanang lalom-lalom na mahimo ng disease or unsa na dinha, mao na dinha kinahanglan na gyud ka makikita og kanang mag-atiman or subay gyud sa imo, mag-monitor sa kung unsa na ang sitwasyon sa imo nga internal siguro makuan nimo kay makitaan man na din og mga sintomas o mga signs and symptoms. So sa mga naay experience or naay mga kaagi din ha og mga siguro tawgon ta lang og nagpalabi sa gibati. Beware ta karon no mga ka-feelings no nga kung naa man galing ta og naa may nabantayan nga medyo kabag-uhan sa inyong mga pagbati, kinahanglan nga dili gyud mo magduha-duha or mahadlok nga makigkita no or mangonsulta labi na og dili ninyo suhito ang inyong mga gikauban or di wala gyud mo nakakabisado kung asa na sila gikan kung kinsa-kinsa pud ang ilang mga gikauban previously. So kanang ingana infertility posible nga mahimo ng rason pero ang kahadlukan ana nimo kung sa pagsugod pa lang wala nimo giatiman, wala ka nagpatambal, mao nagi-term ni Ate Willie untreated. Pero if ever na okay na to unya bagong kinabuhi na siguro Ate Will kanang Yes. Oh. dili na siguro nimo siya ingon nga himuon nimong rason or kadudahan nimo kung unsa man galing ang imong nakuan. Pero if bothered gyud ka or dili ka kumbinsido, wala may kumo sa pakikita sa mga kuano sa mga Medical. medical practitioner sa mga authorized person para Yes. ma-assess ka, magiyahan ka, ma-enlighten ka kung unsa ba gyud, kung sakto ba ang imong pangagpas or nadala ra ka sa mga istorya nga imong nadunggan. So, manghinaot ta sa mga naiso sa mga experience no since gusto sa atong letter sender nga kapanaminan ang iyang kaagi nga beware na ta, have a safe lipay-lipay. Yes. Medyo maalanganin mo kung mo termino sa 3-letter word at will. No? So, manghinaot Yes. tanong nga Ato mahimo na tang silent Ate Jean. mahimo tang responsible og syempre having that thing is dapat safe pud ta sa mga pamaagi or sa mga tao nga atong ingon pa ikauban. So maora siguro Correct. atong i-share ating will. Yes, mga ka-feelings. O karon atong pamation si Inday Date sa iyang contribution for sa isa ka trivia. Yes, ako sa sigurong i-intro Ate Will no since nagpanik na ning atong kauban din hiya kay medyo mataha siguro nga tawag ani maghisgot sa ingani or di ba kanang minus pa sa kung unsa man galing ang experience. So Dili pa nato ipadayon tong sa ka trivia ako nakoy kadugang Ate Jane nga ang early sexual kuanda siya initiation maka-cause di ana siya og negative no rest sa behavior sa usa ka tawo malalaki man o babae og negative outcome sa atong mga panglihok-lihok. So naadi ay siya emotional consequences of sexuality among teen. So hibaw mga ginikana no kinahanglan gyud ay atong manmanan ang atong mga anak kay naa gyud ay siya dili maayo nga mga panghitabo sa unahan kung ang mga anak nato mo enter na ani nga mga kalihukan. So ang number one ay Ate Jane is regret. So naa sila pagmahay no, pagbasol. Kung anong ni apil-apil sila og sayo ana nga mga butang kay naagi mga kaning ilang kanang gibati nga dili maayo murag kuan na sila Ate Jane, premature pa na sila sa ilang huna-huna nga makig-involve ni ana nga mga butang. So number 2, guilt. So nganong mabati pug no murag na sila nabuhat nga sala nga adto murag dako nila nga sayop nganong ni involved sila o ni apil na sila ana nga dili pa unta angayan sa kana nga mga butang-butang di pa angayan ang mga teenager ni labi na gyud kining early pareha sa atong letter sender karon nga 13 anyos pa na ni-enter na siya. So dako kaayong negative nga outcome sa iyang kinabuhi nga iyang na-experience ni nga
mga panghitabo nga sa kasayungan ni apil-apil. So number 3, loss of self-confidence. So ngano kaha nga maapektahan man no, nga wala tay pagsalig sa atong kaugalingon nga mga apektado gid kaayo ang iyang mga panghuna-huna. Siguro sa mga epektor sa iyahang gibuhat no nga bisag medyo nakuratan nga bisag kinsa na lang or kanang gusto na siya permanente na to nga mga butang. So sunod kuan siya no niingon nga fear of commitment. So murag naigo sa atong letter sender karon Ate Jean nga mahadlok nga mo commit no mahadlok nga naa siya mga obligasyon sa kinabuhi. Murag gusto niya nga pa kuan na lang no Easy go lucky easy ra. go lucky siya or bisag kinsa may nang walay iyahang di siya committed kay bisag kinsa ang iyahang ma-involve. So muna di ay inaana. So number 6, depression and suicide. So di nato kahibaw-an nga kitang mga ginikanan nga ang atong mga anak nga nag-edad pa og 13 anyos hangtod sa mga ibutang ta 18 or 17 or 16 pa ba. So natingala na Sa mga lang ka. teenager. Oo, na-depressed na andin nang gi-suicide na. So wa ta kabalo kung unsay mga hinungdan di ay nga nag-suicide ang atong mga anak murag diha da ini no nga kuan sila murag mo nagiingon nga ni kuan ni enter sila og sayo. So mo na ilang naani. Ang sunod slow personal development. So diha nimo makita sa imong mga anak nganong kuan man ni nganong arang man ni weak nga bata nganong dili man unta ni siya inani sa gamay pa nagtubo pa pero karon na nga imbes Nausab. teenager na nausab man so muod na di ay mga chances nga atong makita sa atong mga anak. And then last, premature sex kuno can have negative psychological effects on teens. So kinahanglan man nansab nato ang atong mga anak di ay no labi mababae man o malalaki. Yes. Mao Kay- ni nahitabo sa atong Mm-mm. letter sender Ate Will. Yes. Kay dili nato raba malikayan karon nga bisan 5 years old pa 3 years old nagtan-aw nag YouTube, nag-porn na Ate Jean. Mhm. Oo. So kay pasagdan man sa ginikanan nga nagkuri-kuri dito sa atong cellphone and then dito naka-open adto nga mga porn shows no. So nagtan-aw na ang bata shocking kaayo. So nakaapas gyud nga no eyewitness gyud ko ana. Akong nakita gyud nga nay usa ka bata nga nitan-aw na. So kinahanglan ginikanan atong pagmanmanan kay ang ilang kaugmaon ato pong kuan ato pong maguba. So tungod sa atong kakulangon, maguba ang future sa atong mga anak tungod ra po nato. So isa ta nga ma-blame. So mga ka-feelings karon padayon ta no sa atong pagbasa sa atong napiling quotes for the day. Nagikan sa sulat sa Powerful gikan sa Powerful Karma quote no gikan kang Mahatma Gandhi nag-ingon Ate Jane, as you sow you shall you reap. So Yeah. gamay pagpaambit Ate Jane sa atong kuano napiling quotes. Yes, Ate Will. Actually, ko ano ni common na no or ingon pa permintin na ning madunggan sa atong mga sukiti paminaw no sa tanan. Kung unsa atong gitanom maoy atong anihon. So kinahanglan mindful ta sa atong mga lihok sa atong mga ginabuhat aron ingon pa kung unsa man galing ang atong sipyat kamaota nga naagyo tay ato bangon sa future o aron malikayan na nga mga pagsulay or di ba kapaitan mas maayo nga karon palang daan mahimo na tang aware no or kanang wais sa pagbuhat og mga desisyon dili ta basta-basta padalos-dalos kay mao lagi na kung unsa lagi atong ginatanom mao gyud atong anihon pasabot maoy atong atubangon sa umaabot. Alright, padayon ta sa pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. So, gikan sa sulat sa Romans 8:31. Alright, Romans 8:39. Sorry, no, nag-ingon, nor heights nor depth,
nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. So nagpasabot o nagpahinumdum na usab kanato mga ka-feelings nga ang atong Dios Amahan ang naghimo sa tanang mga butang nga makita man o dili makita sa atong mga mata diri sa kalibutan, apan siya ra gyud ang makahimo niining tanan og kita dili niya gusto nga mahimulag kaniya, mao nga gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ aron sa pagluwas kanato. So maura to mga ka-feeling sa ang among episode karon ning kahaponon ug wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-ubad-uban karon ning kahaponon hantud na lang umang adlaw ug uban sa atong mga ati sa kahanginan. Kini si Inday Dij, kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug ban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.